Padung ko sa eskwelahan. Susi kung na ba yung mga bakwit dito, mga igsunan. Sa Lasa, saan Lasa ron? Alas 6, 16 sa gabion, padung ka sa eskwelahan, no? Nabay, itong nabay yung bakwit dito, mga igsunan ko. Okay, mga. Tanta. Okay, padung na ta. Igsunan. Okay, gabi yung ngit-ngit na. Okay. Lagi lang magsuga tani ron. Okay. Tanta sa padung na ta. Sa eskwelahan, no? Ay tagi sa uning kinuungan suong tani ron. Isuong eps. Ay uwan na kay. Madung hapon gabi day. Saway. Nakuha na. Ga sugod na bakwit day. Hay. Video day ka? Anggi ko man. Okay ra. Saway. Paano? Di, wala mo makwit. Jangan lagi naman mga rusya. Pwede na kami hindi pwede bakwitan kay maglunop. Asa man dapit eh. Ay buang matulak ng truck ano. Malunop niya eh. Maglunop itaon. Da, moabot lagi? Oh. May lingkuranan daw. Ito ang anak ko mo bakwit. Upon na kay ang hangin man. Di na ko ro isang. Hindi tagkaskahoy ang hangin da. Udah diri. Diari mo nila. Diari nila. Pila ka room ni, ma'am? May pila ka room. Ha? Pila ka room atong ila kanang gihatag nito. Kanang room diha kan kamo may pwede tao na magmangayabi anang hindi. Oh, makwit mga tao. Unsa na po gabi na. Mo may bakwit nila. Madisgas. Ay tagam ko na di ako kaluloy matanggong itong udit. Madisgas siya to ah. Kami siguding. Ang bata bitaw na sipag sa una bitaw wa pa may bakwit ah. Dirtil sura so nakabakwit mi. Ay ang anak gipangilantan kasi. Jadi ka magbakwit ay? Gipangilantan ang tulo ka anak ni dali pang gamdaan. Kinsa man? Saon man dayo mo kusog na. Kinsa man? Kinsa man? May kakatuhan. Ay mong bata no? Iuya ko to. Mama di ko makay. Okay naman kang bahay nila dito. Okay naman kanyang bahay. Apply wood good food on. Oh, lagi ka daot kay makuan lagi. Kaya ko pikas. Oh ni, Ma'am Ipin ni imo ni Ma'am Ipin ah. Ma'am Ipin ni nga room. Gihat. Tungtong. Pero kuan, wala na kay bawal ka nang isla ni. Oh, sige ma'am. Ari ko pikas. Oh, mulunip ko na isa di ka kuan na. Kaligan ng Roma. Diritas pikas. Hoy, pistola. Lagi gago ning kagwanga day. Ngita eh. Nanay ni makwit day. Nanay na makwit. Kisa ka room din eh. Ha? Kisa room ni? Kaya saya kay Pin, pasigay ko nung gawas ko no. Ingat si Pin. Ma'am. Kisa tagi ni? Ha? Jenny Rose. Siya Prido? Bagong misra? Bata pala yung misra ni? So na, murag taga-arit ni, tagbakan. Anak ni apo ni kuan ni Awi. Apo Awi. Apo Awi ni. Lami ni rumah katong kaipin kuno kay lenepan kuno dito. Dito ko di. Di ko saligan sila ra pamilya. Sila may ipin din natin ha. Sigaan ko gawa kay sigaan. Si mama lagi ulan. Sam dito sila na yung mama sa ilakuan. Sila ka ipi anak kana diha kasi yung generous nga na. Tayo dyan eh. Generous. Okay, mo na ilang bakwit. Nagagamay pa man sila sama sorta na ni butangan ni ko no. O asag-asag. Ha? Igura mi nang hita kay may kanang gusto mo bakwit mo do nang hirni. Na ngayon misa kanang jawen ito kay abri na man siya daan kay ba na tong mga maestra. Na ngayon ra kanang listahan tong kagawad na mo kisa tong mo bakwit. Mo ana ni pagpadjot. Padjot. Maghuot pag daghan ha. Gamay ra man min pula pa. Amo lagi. Magsaw-saw naman. Ito pa isa, mura mag-abri pa ng isa na tao, mura na tao na diha. Jadi na
Ha? Sa kay ang sa amin o. Oh, wa jamo tao na. Liplik na. Sa amin o. Oh, sud na. Kinahanglan jadi susug magdaghan i-offer diyan ning uban ni. Yari sa ko. Oo. Kay pila sa ato ulit nga ngaron ngani pa sistema hato sa una. Ani biya to nga 101 pero Pag katong 101 adlawan pa na pagkagabi na mga alas 5. kay ang kuan magud ni kay sa 4 man jay kuan dili nga bagyo gud. Ugma Ugma pa. ang kuan jud ba? Ang kuan lagi ang maulan po sila ko no. Ang landfall ba? Ay so kay tara mag-isa. Sabot sa miyari. Susi po asay. Ha? Mau lagi? Dekado dito. Sige, sige. Duha pay room na brihan diri mga igsunan ko. Evacuation sa evacuation room. Igsunan. Okay. Uli na ta. Kaya magsabot ko siyang kauban. Kung siyang bakwit, umiyani kay peligro na. Signal number 4 mang buhon. Ano na ang room, ka generous? Kinsam lang, ha? Kinsam lang generous ya, bago may sala. Sana, bago po kailangan ng mistra, bago na siya? Wa, si ko ano na, ang abri ana katura silaran, nananghit ko siyang pajot. Abri mo daan na. Si Kuan, anak ni si Tata bitaw nga. Anak si Pidon Tata. Tata baga nang isang gingging. Kana yung nas tubig bitaw na sawa-sawa na. Anang mid ni Inday Willie wa. Bana. Sila pamilya ha. Sinika. Sila tanan. Abri ko nung lidaan. Dahil nangangi silang pajot. Gaya palista kong ilang mga ngagi sa ibakwit. Ha? Sige, kaya magsabot may ari sani. Mo adto naman mi dito. Gamay ra man sila. Imuha rito kuan ka. Ha? Di na kadaghan og magsige naghangin. Okay. Yung araw ni Mao lagi. Sige, ari sige. Mamipin. Sige. Mao lagi. Isang room na, ma'am. Isang room na ka Janet. Tata. Tata reforma. Reforma lagi? Tata reforma? Sige, sige. One. Ngit-ngit tao eh. Bot na ko ng balay. Agay.